Mayong hapon mga kamag-uma. Diripod ko karon morning trabaho nako ga tipon og kahoy para tamnan og mais ning akong area. Aning gamayng lubi nga akong gitanom. Mao ni siya nagbagnot siya kay tungod gibiyaan ako. Gikan na February 4, 2024. Diha nako na sinati ang mga daghang pagsulay nga naabot sa akong kinabuhi. Mga igsoon, kaning area diri ko na mahay kay gibiyaan ako siya. Kay tungod gibutangan ko og mali nga dili tinuod. Gibutangan ko kaso nga dili tinuod mga kamag-uuma. Lisod ning pobreta kasagaran sa akong mga isig kamag-uuma. Dili ta mo salig nga kita maayo. Katungod sa atong pagkamaayo dunay mga ubang tawo nga butang-butangan ta nila nga aron mabiyaan nato ang atong mga inaani nga trabaho ng atong mga uma. Gikan pagpriso nako mga kamag-uma, mao ni siya nabagnot siya. Napriso ko kay butangan ko og sala nga dili tinuod. Giplanted ko nga nagbaligya daw ko armas. Gibutang-butangan ko nila. Pero okay lang gidawat na nako. Ang akong pag-antos, nag-antos ko og sobra tuig sulod sa bilangguan. Wala mga kamag-uma og tun-an nato ang balaod. Kita nga mga pobre man ta. Kita nga mga mag-uma. Lisod jud ang atong kahimtang. O kumbaga sa balaod, ang balaod para sa mga dato. Dili para natong mga pobre. Kay bisag unsaon nato pagpaningkamot nya natay sala butang-butangan ta nila bisag dili tinuod nga sala. Mahimo nga madawat nato nga kita na sala bisag wala tay nahimo. Pareha nako. Halos sa isa ka bulan kaduha ko mag-adto sa korte kay nga naman mag-update ko sa sayop nga dili tinuod. Pero usahay makaana ko ug naon tay Ginoo. Tanang tawo nga butang-butangan nila kabalo sila nga nagkalisod nga pobreta nga isa ka mag-uma. Ug naon tay Ginoo, siya na lay bahala sa mga tawo nga nagbutang-butang sa atong isig ka tawo. So dapat ang ilang trabaho lang gud nila. Dili kay naghimo sila pamaagi nga para butangan og sala ang tawo. Ako isa ko mag-uma pero wala ko nangandoy nga badato ko. Nga tungod ani na mangandoy ko nga maningkamot ko. Ang akong pangandoy nga makakaon lang ko. Nga matiman ako ang akong pamilya. Og karon mga igsuon, morning nag-inusara lang ko. Kay paggawas na ako sa prisuhan, akong mga pamilya wala na. Bulag na mi, gibiyaan ko nila. Tungod kay wala na nag-atiman nila. O gidawat lang nako. Hangtod karon, bisag wala ko'y asawa, mama na lang nako ang akong ginatiman o ginasuportahan. Murag lisod ang kinabuhing ingani. Kay murag gikan ta sa isa ka lugar nga mag-ugod ka ng bago pa ta moadto sa isa ka lugar wala ta kabalo og unsay atong panginabuhian. So ang akong trabaho diri karon mo ni gilimpyohan ako. Kay samtang kuan pa tamnan ako mga mais, tamnan ako saging ang tungan. Morning area nako. Diri sa bukid mga igsoon. Bilang challenge nako sa mga tao. Mas maayo pa ang tao nga magpaubos ka. Pero sa pagkakaroon bisag unsaon nato pagpaubos, mao nang ginangon di ta mosalig nga maayo ta. Sagaran butangan ta nilag mali, bisag watay binuhatan. Kumbaga bisag nagbag-o na ta, himuan tag sala nga para makahimo na pud tag daotan, dili na rason mga igsoon.
Kung ikaw nga nagbag-o na, padayon sa imong kabaguhan. Kay walay imposible kay ug unsay plano sa dautan alang kanimo, dili sila magbalampuson kay nganuman. Ang Ginoo mao ay imong kauban kanunay. Sa matag lakaw nimo, ang Dios magauban kanimo ug dasig kanimo ngani. Mas maayo ang tawo nga naa na kay magian, kay malikayan na nimo og unsay maayo unsay dili. Matuki na nimo ang duha ka butang. Ang dautan ug ang tama. So dapat kung ikaw wala pa kay kasinatian sa mga ingana, maminaw ka sa mga tawo nga nanay mga nagian kay para makatuon ka, para malikayan nimo. Mao na ang igsuon, maayong hapon ninyong tanan, maayong adlaw sa mga kamag-uuma. Una sa YouTube channel nako, Ramil Bungan. O ganahan ka mo tan-aw, mo kuan na ning akong video, tanawa lang kay makaayo gid makahuna-huna ka. Kung naman ko'y mga mali diha, mga ka mag-uuma, kamo na lang mosabot una-una dili man nato fix kay ang atong kahibalo gamay lang. Yan ang taman, mayong hapon.